Nakuhaan og video sa usa ka netizen ang pag-uwan og ice sa Ormoc City, Leyte. Ang eksplanasyon sa pag-asa sa nahitabo, sayranta sa report ni Juan Merundina. Kumare, grabe. Sa video nga gipost ni Jessa Intero, iyang gipakita ang mga pinong ice nga matud niya nangatagak samtang nibunok ang kusog nga uwan niadtong Lunes sa gabi sa barangay San Jose, Ormoc City, Leyte. Gihulagway niyang susama kini kadakon sa mga naphthalene balls ug susama sa bato ang kasakit kun maigo kaniini. Hinon iyang gitataw nga way nasamdan kanila ug wa usay mga nangaguba nga mga butang sa ilang dapit nunod sa pag-uwan og ice. Sila nasay ka nang nakagawas ato nga time ba nga naulanan gani sila. Sakit-sakit sa giguno sa panit, nakabantay sila nga sakit man ang patak sa ulan pero ang mga damages like nabuho nga atop wala raman sa noon, ma'am. Dugang ni Jessa, unang higayon nila kining nasinati. First, ma'am, mura kog nalisang of course kay kuan wang good ka nang murag dili man siya good ka nang common sa ato nga panghitabo ba nga mahitabo nga nay magulan og ice kay naman ta sa Pilipinas dili magid ta naka-experience og mga pagbugnaw nga kuan. Mura ko nakulbaan, ma'am. At the same time, mura sa kog nalubot na or bag na-excite or naulat na kay daghang ice nga tagak igan sa ato. Matud ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga lakip sa mga hazards nga masinati kung adunay usa ka severe thunderstorm sa usa ka dapit, naglakip sa mga pagpanugdog og kilat, pag-unos, buhawi, ipo-ipo o hailstone kung pag-uwan og ice. Dugang ni Engineer Iclarino, wala man malakip sa mga dapit nga adunay thunderstorm advisory niadtong Lunes sa gabi ang Ormoc City apan may mga thunderstorm advisories sa mga kasikbit niini nga mga lungsod. Base sa video, kanang nakita nato, that is dagko na posibilidad na naay hailstorm brought by intense or severe thunderstorms. Kanyang nearby alerted gihapon because dool man sila. If natin thunderstorm diha sa nearby municipalities, possibly ma-appeal sa ng uban na area, which is also, they have to take precautionary measures. Uban ni Marlon Malgazo, Juan Merundina, Balitang Bisda.